Mibisita si PNP Chief Police General Eleazar sa Cagayan de Oro City ug sa Police Regional Office 10 aron sutaon ang kahimtang sa kapulisan nga sakop sa Northern Mindanao. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Mibisita si PNP Chief Police General Eleazar sa Police Regional Office 10 aron sa pagsuta sa kahimtang sa hanay sa kapulisan sa Northern Mindanao. Unang mibisita ang opisyal ngadto sa Police Station 3 Agora sa Cagayan de Oro City kung asa iyang gisuta ang kalimpyo sa palibot sa mong police station. Gilayong midiretso ang opisyal ngadto sa buhatan sa Police Regional Office 10 kung asa iyang gisuta ang kahimtang sa mga personahe nga nakadestino sa rehiyon. Sa pagpanguna ni Pro-10 Director Police Brigadier General Rolando Anduyan, ilang gipakita ang mga armas nga nakumpiska gikan sa mga nagkadiyang operasyon sa kapulisan ug uban pang kadaugan sa buhatan. Kaya nga, yung pagkapataas ng kumpiyansa, tiwala at respeto, yan ang habol natin, and we can do that not only through the direct operations being conducted by them, but pati na rin yung kasama na itong ating police-community relations, particular yung atang revitalized police sa barangay. Samtang, gibutyag ni Eleazar nga andam ang tibok hanay sa kapulisan nga mukooperar sa ginahimo nga investigasyon sa Department of Justice may kalabutan sa War on Drugs campaign sa kasamtangang administrasyon. Matod niya nga andam sila nga mohatag og mga impormasyon kalabot sa libuang pagpamatay nga nahitabo sa mga police operations nga nakatakdang susihon sa DOJ. Kinumduman nga nagpagawas og 58 case summaries ang DOJ kalabot sa pagpamatay atol sa police operations gikan tuig 2016 hangtod Setyembre 2020. Inoon, dili tanan kaso mga drug suspects. Itong mga kaso na ito dahil ito yung mga kaso na nakakita ng lapses. Kaya nga, hindi man tayo nagtataka or hindi pa kami nasurpresa dahil ina-expect namin na talagang makikita ang lapses kasi yun talaga yung mga may lapses. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.